Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katibutan. Good morning. Welcome sa Dinis na Panagbanuban sa programa ng Issue sa Masa. Adlaw mga higala na gabiyernes. Medyo nabuyag-buyagan nga to ang signal karong nga mga panahon na. Pero stay put lang mo din na kay madayo na to ning gina-adjust. Ang ito ang may galang signal. Medyo di maayo nito monitoring diri. DJ Sweetheart Kamusta mga suki na to sa kanginan? Mga suki di Panumay Pizza 29 na. Ning bulan sa Agosto 2025. Hangtod ta mga higala ngadto pizza 31 bot pasabot apay duha ka adlaw. Una ang bulan sa Setyembre. Ang beer month mga kaigsuunan na ba? Problema na po taani sa mga Christmas party. Problema na po taani sa atong mga kinugos. Problema na po taani sa ato ang mga nasaaran. Porbida. Porbida ang problema. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Makikuban sa mga kaninyo. Gikan ining mga orasa. Ngadto sa oras, alas 9 mga higala. Alas syempre sa mga balita, impormasyon, mga katikaran, mga hisgutanan, mga bahay nga to ang pag-asawaan. Sunod sa duha katakna na to panagkuyog on air. Dili sa 90.7 Love Radio. Okay lang tadi na, Engineer Tutoy Bato. Maoroy driver na to ron din sa to ang main studio. Ayan, so sama sa nandan mga higala, watay lain dinhing bisyo. Mao ang pagtuki sa mga isyo. Mao mga higala ang pag-edukar sa mga dagan sa panghitabo sa ato ang palibot, ilabi na mga higala sa ato ang gobyerno nga daw nagkagidlay na karong panahuna. Nagkagidlay ang gobyerno, nagkagidlay pod mga higala ang mga tao, siyempre. Alright, sabay paglangay, ito ang mga iskutanan karong buntaga. Alright,
Sa guys, gutana na to karong buntaga, bilyon-bilyon confidential o intelligence fund ni Pangulong Bongbong Marcos. Suka 2022 going to 2025 gi-question nga nung wala niya masakpi ang mga mangilngig nga korupsyon sa iyang administrasyon. Samtang sa laing bahin nasanggi nga PNP Chief General Nicolas Torre III, padayong mapasigarbuon nga pulis gihapon siya nga adunay 4 ka bituon sa abaga. Sa laing bahin, sobling na mahayag si DPWH Secretary Manuel Bunuan nga proyekto sa administrasyon ni Tatay Digong ang Kinon Road sa Baguio, Benguet nga maoy gimakmak ni Pangulong Bongbong Marcos og buot paimbestigahan. Pangalan sa mga kongresista nga apil sa flood control controversy o corruption hinay-hinay ng lutaw. Samtang Senador Ping Lacson dili mo tuo sa istorya ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga usa lamang ka isolated case ang nahitabong flood control project ka controversy tungod sa pundong trilyones. Congressman Pulong Duterte mitubag na sa pasingit ni Congressman Benvenido Ampante labot sa pundos baha o pundos infrastruktura o issues baha sa Davao City. Ini guban pa may magalangkop sa to ang panagkuyog panaguan sa programang Isyu sa Masa. Ako subliyo na daw karga Biyernes o gapit sa may Tinoy Bina. Liga bulan sa Agosto 2025 sa mga employer din na sweldo na. Ano doon ay magamit karong weekend ang inyong mga empleyado, sweldo na mo diha. Ayaw na ninyo paabuta ang 31 kay ang 31 Domingo na sweldo na gyud. Kinahanglan magsweldo na ang mga employer. O kay luoy po in town kay ni mga walang-wala ang isaligan mga higala sweldo ra gyud kinahanglan magsweldo na. Okay, ang 31 Domingo man na ubang nga mga employer maldito dito na mga higala pagkalunis kung makol ang kining adlaw sa ting sweldo sa Sabado ug Domingo dito na sa Lunes mga higala. O dili na dapat prior because to the advantage favorable to the employee dapat mauna mga higala ang kuan ingon sa ato ang labor code dapat favorable ngadto sa mga empleyado. Pero na iba mga employer muhangyo kuan na lang gud Lunes na lang gud kay wala pa makambyuhi ang cheque. Wala pa makambyuhi ang cheque. All right. Sa ato aga mga ka-ISM din na good morning. Naka-live na sila sa kinig ato ang FB mga higala sayo pa kaayo. Tugtisa ko ninyo nga ako silang timbayaon. Darog buntaga si paring Jacob Castro din sa may Panabo. Ma'am Elsa Kyutch, good morning. Lyons Montiga, naapagyapon sa Surigao, nanakop ginigkagang siguro ba? Bobby Narbay, may buntag, yanis may baada. Lloyd Ibasitas, good morning. Si Lodivina Tampos Lotrago, may buntag. Arnold Bugas, good morning po din na. Naminaw sa isyu sa masa. Alright. Si Joey Moderno Juarez, good morning. Katalunan Grande going to downtown. Alsonito Gibara, good morning po din ha. Juvenal Burjos, diadapita sa may SM Bangkal. Mayo nga buntag. Siyempre pa si Kuya Jun Cordoba. Ayan Unya si
Kuya Mel, dinadapitas may kapalong, ha? May buntag din na Kuya Mel. Salamat kaayo sa imuhang first class tamis kaayo nga pumelo gipadala diri sa ako, no? Suruyon lang ka na mo, puhon-puhon din na ni Kuya John Cordoba, ha? Alright, ay sa pag-happy weekend, ayaw sa putla ning ato ang kuan, oh? Adlaw karon dayon unya na nang kuan na hapon-hapon na, mag-happy weekend ta. Boylo sa taron. Kaya naapay na biling oras mga higala alang sa pagdiskuter sa mga isyo o dagan sa mga panghitabo sa tuang palibot karong mga panahon na. Alright, ditagin yung oras Sandro na may galay 3 minutos. Ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Palayon ta, din sa tuag una mga higalang hugna sa programang isyu sa masa. Derita sa istorya mga higalang pag-question karon sa bilyon-bilyong pundo mga higalas Pangulo aning iyang confidential o intelligence fund. Tungod kay daghan na ro mga Pilipino ang nakapangutana mga higala sa kadako sa pundo nga gihangkab sa atoa mga higalang Pangulo para aning confidential o intel fund. Wala yun niya matiktik kining grabe kaayo kangilngig nga korupsyon sa flood control o uban pang infra dinha ubos sa iyahang administrasyon. May punto sam. Di ba? May punto. Oh, dako kay kang infra. Kahuman 2022 going to 2025, 3 years ka nagsigig ugom anang imuhang intelligence fund nimo confidential fund. Wala gyud naka hung-hung nakatutsar nimo Mr. President nga naay mga ingon-ana nga mga transaksyon. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang umarte? Muna'y pangutana karon. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon mo lang sinabi? Bakit ngayon ka lang? Paita, no? Nakabalo pa mo mga higala? 2022 ang gipagawas sa gobyerno mga kaigsuunan nga confidential fund is 9.34 billion. Ang 4.5 billion ani paingon sa atong presidente. Pagka 2023 nagpagawas na pod mga higala og 10 billion. Ang 4.56 ni paingon na pod ngadto sa presidente. Pagka 2024 nagpagawas na pod mga higala og 12.38 billion. Mao gyapon ang sa presidente. Dako kayo. Pagka 2025 10.28 billion ang gipagawas mga higala maora gyapon ang kang presidente. Unya kaning giingon ni Magalong o ni Senador Ping Lacson nga 30 to 40% lang ang nipaingon ngadto sa proyekto aning mga flood control project. Wala gyud ni matiktiki mga higala sa presidente. Wala gyud makabalo ang presidente ani sa kadako sa iyahang intel fund, no? Nga gigahin sa mga congressman sa iyaha. Wala gyud siya makabalo. Nga binuangan na di ay ang mga proyekto. Wa gyud naka-istorya sa iyaha or nakahunghung man lang nga Mr. President. Kanang gi-report sa imuha, kanang imong gibasa sa suna dili na tinuod. Nagsige siya basa-basa sa suna mga higala about accomplishment sa infra, flood control. Di man di ay tinuod. Sa ato pagihimo na siya mga higalang kingkoy sa iyahang mga sakop. Paita. Usa kang klase presidente natulog sa pansitan mga kaigsunan. Gilalimang ka na kadakoan ng mga kwartahan. Dalawa. 2023, 185 billion. 2024, 215 billion mga higala ang infra. Flood control, I mean. A total of 500 billion since 2022 ang atuang flood control. Unsay nahitabo sa flood control na to?
maunay dako kay pangutana. No? Ang flood control budget gipakaluhaan mga higala o confidential o intelligence fund. What is the reason behind? Siguro, aron nga kaning gibit-bit nga bilyones ka pesos mga higalang proyekto, kantidad sa proyekto, shall be faithfully implemented mga higala, religiously implemented. Otherwise, dali silang masilipad tungod kay dako kaayo ang confidential o intelligence fund sa presidente. Dali sila mabuking ngadto mga higala sa presidente. Nganong it takes more than 3 years pa mabuking sa presidente? Unsay iyahang gihimo sa iyahang confidential o intelligence fund nga perting dakua bilyones mga higala kada tuig. Ha? Oh. Mao na rin pangutana. Ikaman, sige mo pangutana anang 125 million sa vice presidente. Kani, nindot ni mga higala, no? Nga premise sa ato aga discussion karong buntaga. Masanction ba ang ato ang presidente ani? Yes. Dili lang ni command responsibility. The people may ask him, unsay imong gigamitan anang imong confidential fund o intelligence fund nga nganong wa man ka makapakong nga ang proyektos gobyerno diin ikaw ang leader nganong natulog ka man dinha o kapin tulog ka tuig una pa ka namatanaw sa naman ka na amnesia na o sa may tawag ka na kanang matulog ka ni dugay kayo o sa nang sakita na so mao na ra pangutana sa mga tao and you are liable for it. Taon-taon ato ni may balikan humalaman pipila ka mga pahinumdum. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa samtang. Doon na may gala 17 minutos sa Kalabay. Uman ay ikala 7 sa buntag. Padayon ta din sa itong panaguban-uban mga higala. Sa mga issue, syempre pa, no? Dili sa ito ang 90.7 Love Radio. Now, ang istorya mga kaigsuunan ba, no? Kung naabay liability, naabay tulubagon ang ato ang Pangulo sa kadako sa iyahang confidential o intelligence fund, kahuman maura ni mga higala ang nahatag niya ngadto sa mga Pilipino. Siyempre answerable siya. Naghupot siya mga higala og pondo gikan sa mga tao with an embedded obligation. Embedded, naan ang daan. Embedded obligation mga higala, nakataroy dinha sa iyaha mga kaigsuunang pagpangatungdanan nga dapat iya nang gamiton. Pero ang problema, ingon lagi siya nga ako man ang gigamit. Ang tanan na ay resibo. Ang problema karon nganong nakalutsar ni ingon ani kadagkong korupsyon. Billion mga higalang korupsyon. Asa nimo gigamit ang imong confidential fund o intelligence fund? Duwa ni, kung moingon ka karon nga gigamit nimo, pero wala mga higala mo epekto, walay nahimo ang bilyones nga intelligence o confidential fund nimo. Meaning, you are an incompetent. Incompetent ka. Diba? Gitagaan ka na og armas. Gitagaan ka na og shield. Aron nga imuhang maprotektahaning kwarta sa mga tao nga gamiton sa paggama og mga proyekto pero wa kay nahimo. Worst kung mayo ka karon nga wa na ko gamita because that is corruption. Ang una mga galang na mention nato nga wala kay nahimo, loss of trust and confidence. That is an impeachable offense. Di ba? Karon kung mayo ka nga wa nimo na gamita kay imuhang giidlom.
That is graft in corruption in violation, mga higala, sa ato ang Republic Act 3019. That is also an impeachable offense. So wala dyo'y lusot, mga higala, ang ato ang presidente. Ang iya karong palusot, and I don't know kung makalusot siya, nga mag-imbestiga. Nga supposedly, part siya, mga higala, sa kining mga suspect nga dapat imbestigahan. Dili lang ni mga higala simple nga breach sa kining gitawag nato command responsibility. Dili ni basta-basta, mga higala, nga negligence sa part sa presidente. Why? Because more than half of his term natulog ka sa pansitan. Usa kang klase nga presidente. Sobra ka tunga sa imong termino. More than 3 years. Wala ka nakamatikod na ingon ana na igipang trabaho sa imong mga tao. No? Although, mayon ka siguro, depensa nimo nga, kanang Congress, di ko man tao. Separate department man na. Pero ang DPWH, under man na nimo, mao man ang implementor, kana si Manuel Bunuan, mao man ang implementor. Aning mga proyektuhan ni, wala gyud na siya makamatikod, wala gyud na siya makahunghong sa imuha. Ang iya lang yung sa imuha nga, natapos na mga proyekto, Mr. President, iapil sa imong suna. Pero wala siya makahunghong sa imuha nga, dili tuod na, tinuod, Mr. President. Taon-taon, mga higala, kayot lang. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka... Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basics! Love Radio! Alright, balik kami kala din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa ang inyong gipaminaw. Again, good morning din na kang Victor Radasa Sinya. Ayan. Si Kojira Ubinke, mayong buntag sa tanan na minaw. Iyaga mga parents, magpa-attendance lang Edgar Baludoy o si Rose Ubinke. Sa may Kang Leon, Lutaw, Turil. Every morning yun, nagapaminaw. Salamat yung kayo. Si Juniora Abudrok, good morning po. No? Anya, again, Kuya June Cordoba din mayong buntag. Jet Gaban, si Ma'am Ilsa Kyutso, Bobby Narbay, si Rachel L. Sampiano. Uy, good morning din classmate na ko ni sa high school. Si Arnold Bugas sa sulting kumatos na. Amot unsay na kumatos ani. Nora TD, good morning. Shout out sa Barangay Anggalan, kada adlaw gyud naminaw. Jaime Balneg sa Jensen, Arnel Grande. Good morning din Arnel. Kumusta naman ka din Kumusta namang pagpanikyo na to din Si Kyo naman daw ni. Onya si Angi. Si Spike Game din na sa may mahayahay. Nagsigiro kondisyon, sigiro kahig din na siya ang manok pang finals. Alright. Now, atong balikan mga higala. Dako ni siyang istorya tungod kay ang pundo nga nangawala mga higala. Bilyones aning flood control project o ubang pa nga mga infrastructure. Ang intelligence fund o confidential fund ni Pangulong Marcos, bilyones po, nawala mga higala. Nganong nakaingunta nga nawala? Wala may nakita mga kaigsuunan nga result sa iyahang confidential o intelligence fund. Wala gani makadetect mga kaigsunan nga ang bilyones nga pondo sa flood control nawala na. Di ba? So, asa na rong mga punduhan na, Mr. President? No? Ako gimension kaganiya kung tinuod ang gigamit mga kaigsunan sa ato ang Pangulo. Kanang bilyon-bilyon kada tuig niyang gipangayo nga confidential o intelligence fund nga gihatag pod sa mga congressman sa iyaha. Dapat na agi. Karon, kung maingon siya nga, ako man ang gigasto. Giyon sa na nyo paggasto, nga wa may resulta. Nakalutsar maning mga corrupt nga mga project din sa Department of Public Works and Highways being the implementor ani mga higalang flood control project. Nanong wala man ni mamonitor sa imuhang intel, naabag yung ka-intel. O basig ang imo ng asawa ang imong gi-intel-intel din more imuhang ginasulduhag bilyones. Pagkamahal ang swelduhan ng mga intila ni mga higala.
bilyones ang sweldo sa mga intel sa ato ang presidente. Pero wa gyud makaditek nga ang pondo mga kaigsuonan sa flood control nahurot na di ay og kaw-kaw mga higala. Ha? Only 30 to 40% na lang ang napaingon ngadto sa proyekto. Unsay gihimo. Now, kung naa kay gihimo, itinuod nga imuhang gigasto pero wala man mga higalay ingno natog maayong resulta. That is loss of trust and confidence. Di ba? Mawad alang salig ang mga tao. Wala na pagsalig ang mga tao. Dapat di nakatagaan o confidential o intelligence fund, Mr. President. Kay gitagaan ka for 3 years, wala man kay gihimo. Napasubo hinoon ang bilyon-bilyong pondo sa gobyerno anang imong trabaho kay nagsalig ang mga Pilipino nga naa ka magbantay kay dako kay na imuhang intel o ang imuhang confidential fund din na. Wala man di ay na magamit, Mr. President, gihapon. So, loss of trust and confidence, and that is an impeachable offense. Now, kung mayo ka nga, wa maguna ko magamit, oy, kay akong gigasto, kung sayang gastuan, giidlom na ko. Oh, that is in violation sa Republic Act 3019, graft and corruption, still impeachable offense gapon. One of the ground for you to be impeached, Mr. President. Diba? Walay lusot si Mr. President ani karon. Kaning hitabua mga igala, walay lusot. Diba si Roel Senior Diaz, Ma'am Virgie Di Paz, sa mga Tagalanang, good morning, o si Raymond Dave Manuta, good morning ninyo din ha. Oh. Wala kay lusot. Makalusot man gani, Mr. President, pisat ka. Pisat. Makalusot man o gali. Now, di ay iyahang sekretary sa DPWH. Daw, gisalimuang na mga kaigsunan. Bisag unsa nalay pasangil. Bisag unsa nalay istorya. Aron lang, matapin-an niya ang iyahang amo ug ang iyang kaugalingon ug ang iyaha mga higalang departamento. Unsa na po giingon ni Bunuan? No? Ingon na po siya nga ang Kinon Road nga nagsumpay sa Bagyog Benguet mga higala, project kuno na ni Duterte. Mao kuno na gipasabot ni PBBM nga imbestigahon. Ang Kinon Road mao daw na imbestigahon kay mao daw gipasabot. Kung naa man day nahitabo mga higala sa flood control project ubos sa Marcos administration, isolated na kuno na. Kuyawa. Kuyawa mga igala gidaning kuan. Bunuan mga kaigsunan. Perti pumbagaan lang tawag na ang bunuan. Perti bagaan ng mga igala. Baga na kay naong gikan diri kilay, paingon sa agtang, paingon diri mga higala sa suwang, baga na kay naong sa bunuan. Wala siguro ni tulog. Sige huna-huna unsaon mga higala pagtubag ang mga pangutana nga tataw kaayo nga apil gyud sa binuang ang iyahang departamento. Nagbitay ng naong ni Bunuan. O hinuna-huna. Unsaon ko ni pagsulbad ni. Unsaon ko ni pagtubag nga perti na ni dako ani bilyon-bilyon na ning involved aning flood control project. Di man gyud mataguan mga kaigsunan. Kay klaro man kayo. Usaon paglikay din ang Bunuan nga siya may implementor. Siya mo'y naghatag og report ngadto sa presidente. Ngayon si President natapos sa tanang mga flood control project, around 2,000 plus flood control project all over the Philippines. Tapos na, Mr. President, isama mo yan sa suna mo. Ang tanga po, Presidente, mga igala, basa-kibasa na po. Wa di ay kabalo nga ghost detong uban, ang uban wa gyud pa mahuman. Mao na ni Roy nakabahog tik-tik na to nag-iyahay na lang mo din nag-inilaray ron din. Di ba? Taw, kanya paminaw mo. Ang diskarte mga higalas Pangulo, save his own neck. Na kunuhay na siya imbestigahan. But because kinahanglan niya mga higalang salbaron pod ang liog sa uban niya nga mga opisyalis aron di siya maapil og kasunog kay basin og di niya salbaron makulateral damage siya mga higala
sa posibleng revelation sa iyahang mga opisyal, walang mapugos ni siya salba para yung bunuan. Og imo ni pasagda si bunuan, malumos ni din sa iyang flood control nga issue. Basig musukan ni si bunuan nga kasi ang nangyari ganito, mo istorya na mga higalag tinuod, dili na mo depensa sa presidente. Hadlok si presidente ana. Muna nga as much as possible, iyaan ng palanggaon si bunuan. Para dili mutugan sa tinuod, magsigig pamakak mga higala sa investigasyon. Klaro naman kayo, kita na kaayo mga higala. Nakapakong na mga Pilipino nga kaning presensya ni bunuan na sa investigasyon, wala nila ing tumong but to cover up the actual damage mga higala, the actual issue aning corruption dinha anang flood control project. Wala ang kanang attendance si bunuan sa mga investigation, dili na aron istorya unsay tinuod. Apan aron tabunan ang kamatuoran. Cover up mga higala. Para dili madaot ang iyahang mga amo. Og labaw sa tanan, dili siya madaot. Kaya imposible man, kani si bunuan mga higala, nagsigig cover up siyang amo niya, wa siya gidawat, wa siya kakwarta. Sus, Ginoo ko, istoryahe ang bao nga nagtago sa iyahang ulo. Ayaw na ta. So kani si bunuan, nagsigit ag-mention aning bilyones nga flood control mga higala. Sure bulta nga nagtama ni. Di gaya ni mo hawa. Di gaya mo hawa. Kapito ko mga higala di SDPWH. Una yun si Senador Ping Lacson. Anong sabi mong isolated yan? It involves trillions of pesos. Ngayon sabihin mo lang sa amin na isolated case lang yan. Paano nagiging isolated? Bagay nang giingon na nako kagahapon mga bahay. This is not an isolated. Because a premeditated act, pabalik-balik mga higala, from 2022, 2023, 2024, 2025, pabalik-balik ang ilahang ginahimo nga pagpangurakot sa pundo. That is not an isolated. Nausa man ni si bunuan, gibuguan na lang yun sa mga Pilipino. Kung mayroon kang isolated, kaya bang, kung ano na, panagsa kayo na itabo. Panagsara may tabo. Panagsara may tabo. Muna gitawag og isolated. Kana bang, mura ba o kanang magkita mo sa imuhang uyab, panagsara may tabo. Kay gwardyado ka ni Mrs. Isolated lang. Pangutan-on mo sa imong uyab, kung sa may sit-up na to, kuan lang ka ng isolated, pare atong gistoryang Manuel Bunuan. Isolated lang. Saktan tayo ni Mrs. Ginamito naman ni Mrs. ang ako ang cellphone kanunay. Naay mata ng Mrs. Asos, Ginoo ko. Murag magnifying glass, bisag layo. Klaro kayo ang font. Klaro kayo ang font sa cellphone. Munang isolated. Dili lang. Kadatuig na. That it becomes predictable. So, if it is predictable mga higala nga mahitabo yun na siya, so, we can surmise na that is a premeditated. Importante na eh. Because if it is premeditated act, mga higala, kung giplano yun na siya, buot pasabot, premeditated, kay giplano man, dako ang imuhang liability din. Because, kana manggong giplano nimo mga higala. Di ba sa crime of murder, kung wala planuhan nimo ang pagpatay, becomes homicide, less ang penalty. Pero kung giplano nimo ang pagpatay to ensure the commission of the crime, labi na kung wa pagi kalaban-laban yun, imo yung siguruhon nga way kalaban-laban imong patyon, it becomes a murder. Which the penalty mga higala is higher. Di ba? No bail. So, kanang premeditated, but pasabot, giplano. Na ang mga higala probably template of corruption nga gihimo para dili masilip.
ilang gihimo mga higala in a very discreet manner so that the Filipino people dili mga higala makamatikod. No? Bura mag-stilt ba? Stilt. Di ba? Oh. Kaya na template nga ginahimo base silang template, iagi din ang kwarta, iagi din ana para dili mga higala masilip. Karon kay dili man pwede mga kaigsunan nga dili siya silipon kay daghan man kay mga Pilipino ang napiktuhan sa ba. So pagtanaw nga no gibaha man ang Pilipinas. Wala ba'y allocation ang Congress para sa flood control? Uy, kadako day, Ginoo ko. Kadako day ana. Bilyones man din ang ato ang allocation sa flood control. Nganong gibata dinha na nanukad ang tanan mga higala. Ang presidente adto dayon sa area imbestiga daw wa makabalo mga higala sa tinuod nga transaksyon pero nakabalo siya sa tinuod nga transaksyon. Why? Because before na mga higala implement, that is always subject for the approval of the president. Maybe dili niya mga higala actual aprubahan, but in a lapse of time pwede siya ma-approve. Nakabalo siya, kinabot siyang opisina na. Or i-veto na mga higala na ay gitawag na itong override veto sa kining nga Congress, nakabalo gyapon siya din. Fully aware siya mga higala nga naingon anang allocation. And that is for 3 years. Sunod sa tulo ka tuig, Mr. President, pila na kabagyo ang nagbalik-balik, pila na kareklamo sa baha ang imong nadungog, karon pa ka mukaringga din ha. Naunsa man ka? Natilasan ang imong lubot, karon lang? Karon karama ni karingga? How about atong 2022, 2023, 2024? O siya ito ang gihimo ato, Mr. President. Now, pasangin lang na po ninyong Duterte administration. Sa pagdawat ninyo anang Malacanang, wala mo nihimo na verifikasyon nga mao ni mauna for more than 3 years. Saka pa mo din ni Karingga nga mauna Duterte ang may pakanaan ng mga flood control din nga mga palpak. Sus Ginoo ko. Kinsay tao, kinsay Pilipino ang motuo sa inyo kung ingon ana ang inyong discarded. Nangita lang mo og kapasanginlan sa inyohang mga palpak nga mga binuhatan. Wala klaro din ang istorya. Apay bunuan? Wala din master plan daw nga gisubmit ang Duterte administration. Kung wala, paghimo. Diba? Dili man na obligatory nga mag-submit og master plan. Because it's a different administration. Mao bitaw na des Pilipinas mga higala. Nga naay mga proyekto nga pag magbago ng administrasyon di na mahuman. Kay di nila ipadayon. Supposedly dapat natay balaod nga naay master plan ipasa-pasa mga higala sa matag administrasyon para tuloy-tuloy ang mga project. Pero sa may gihimo sa pagkakaron, wala dili mga higala compulsory nga sundo nila kung unsa ang mga plano sa previous administration. Diba? Dili. Watay balaod nga nagsulti nga sundo na nimo dapat ang muhawa ang paigsit nga administration mag-submit og master plan niya sundon sa musunod. Wala maingon anang balaod mga higala. That's why naay mga project nga nangahangir sa previous administration kay dili gusto ipadayon sa present administration kay mahadlok og makredit ngadto sa previous administration daw siya way gihimo. Maghimo siya iyahang sarili para maotoy magpaila-ila sa iyaha mga higala. Mao man nagapanghitabo sa ato address Pilipinas. Walay continuity mga kaigsuunan sa mga programa sa matag administrasyon. Mao na tinuo din ang kamatuoran. Karon, tungod na kay way balaod. Karon, og naa mga higalay palpak ingno ninyo sa previous administration? Nya, tulo na mo katuig kapindi ang nagniyaka ni nagsigig pangurakot anang pundo. Karon kay nabulgar na sa mga tao ingno ninyo ang palpak ning trabaho asa ka na Duterte administration. Unsang klase mga kaigsuon. Daw ang mga tao manggot, no? Dili na mga higala ba kana bang during sa kanang medieval times, mga ancient times nga di makabalo magsaliglag unsa istorya sa ilahang mga leader. Ang mga tao karon is already fully aware mga higalag unsay nagapanghitabo, unsay mga binuang nga ginahimo sa tuang kagamhanan. Taud-taud balik ta man mapipila ka mga pahinom. Isyu sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso,
may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na may galay din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na may galay 41 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. By the way, good morning niya kang Nits Mion Tanosay sa may Bangkal. Stephen Rodriguez, no? Maayong nga buntag din na si Gilbert Jess. Good morning. Buhay na ikalit ang audio pero pag mag-ads na kusog kayo. Si Kuya Jerome Muda, mayong buntag po din na, no? Kisa pa ba ni Raul Lagadlad? Ayan. Good morning din na Raul Lagadlad sa may Bago Isyero ato ang dakbayan sa Davao. Kisa pa man yung ubang nagpa-greet dere. Kajot lang kayo, ha? Kaya daghan dere mga igalang kuan. Ryan Bintulan, sa kadaghan sa issue presidente June nga nung wala mo file og impeachment sa presidente. Actually na. Raymond D. Manuta. Good morning sa Japan. Ulan sa kadaghan sa issue ang officials gobyerno resign dayon. Pakaulawan magharakiris Pilipinas mga baga yung kaayog now. Dapat siguro, no? Ang sunod na qualification sa mga politiko, mga higala ibutang, ang first qualification sa mga politiko dapat ni pisog now. Dapat dili ibuto na mga politikong bagag now. Kaya at least kung naa sila yung mga sayop nga mga nahimo mga higala, mapulihan dayon kay muhawa sa pwesto kay ni pisog now. Pero kaning politiko mga higala nga itong mailit, baga kay nausos Ginoo ko. Muingon pa na nga sa korte na lang tayo magkita. Sa korte na lang tayo magkita. Ayan, no? Si Bobby Narbay, good morning din na. Gigamit ni Bangag para ma-impeach si BP. Si Manong Paul Concoberta, good morning din na. Naminaw sa may bahada, dakbayan sa Davao. Bong makasampon, mayo nga buntag po din na applya. Matina applya ni, naglanog-lanog. Kadiri John, 90.7, number 3 daw mo, pero number 1 mo din sa Amua. Sige lang, pasagdi lang na. Ang importante, number 1 din na sa inyo. Labi na yun, og mabuntag. Bahala ng gabi, ilahan na ng gabi, number 1 sila ng gabi. Kuha lang, buntag. Kaya ka ng gabi, mga kwaknit na mangguna ang mga fans din hadapita. Awan ng mga orasa, purbida. 43 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Now, dirita mga higala, aning istorya, no, nga diris dakbayan sa Davao, pamina mo, mga taga-dakbayan sa Davao, mag-color coding na ta diri. Lunes, ending 1-2, Martes, ending 3-4, Merkules ending 5-6. 5-6 niya kuan. Kining 7-8 ang Webes, ang Biyernes 9-0. Mo na gi-propose may gala ni Jupit Baluran. Si Jupit Baluran, mga kaigsuunan. Asa gani ni Jupit Baluran nga academy na ka-graduate?
asa gani ni siya nakagraduate gani, asa gani ni nakakuan, asa gani siya nga alumni mga higala, si Jupit Baluran. Oy, speaking of alumni ha, ang Davao Central College of Turil, na ay alumni homecoming, grand alumni homecoming, diya sa Turil Gym, pagdala lang mong towel kay init kayo, karong September 20, yan, sa Turil Gym. So, ayaw mo kalimot. Kita-kita ta dito, mga ka-alumni na to sa Davao Central College. No? So, bato ka di sweetheart? Alumni man eh. Ato ka dito. So, si Jupit Baluran ang nag-propose anak mga kaigsunan. Ang problema anak karon, daghang nangutana kung si Jupit Baluran wala ba daw ni laugi sa mga mamaligya ay dinhag mga sakyanan, mga dealer, mga higala o sakyanan. Mao na ro'y pangutana na issue na hinuon ang anak ni Kundi Baluran, ang opisyal nga bulanon mga higala. Di ba? Okay, si Jupit man mo'y author aning kuding-kuding kuno mga kaigsunan. So, aslom ang mga negosyante ani og mga ordinaryong Dabawenyo. Kay matod pa nila, so may gustong Jupit Baluran, papaliton mi niya og 5 kabok sakyanan para kada adlaw magamit namo makabiyahe ni. So burag aslo mga higala ang take sa mga Dabawinyo. Usama na si Jupit Baluran, gilagyan na ana mga dealer og sakyanan dina. Nganong iya man ang iduso na. Mangita dapat og lain pa maagi. Dili man ta kwartahan diri sa Davao. Di ba? Nga makapalit ni tag 5 kabuk sakyanan para magamit na to. Or iyatang himuon mga kaigsunan daw kanang kulungon ta. Domingo ka na lang Sabado mo gawas kaya may kuding ang Sabado Domingo. Domingo ka na Sabado mo gawas. Lunes at Biyernes tago ka lang dia kaya kay sakyanan dia magamit. So mo na ang pangutana karon. Na-issue na hinuon aning trabaho si Kuan. Si Jupit Baluran. Naapay nang utang. Nausa na si Jupit Baluran dyan. Nalubag na po ng utok. Uy, nalubag na po ng utok. Ano man eh? Lubag ba na yung utok? Hindi man nilubag og utok. Ka-istit og utok aning Jupit Baluran. Inyong pasangin lang, nalubag na po ang utok. Agaray. Anong iya man ang implement? Dapat maghimo og mga nindot, mga bus, transportasyon, para di mag-uot. Pangwalao na din na mga gagmay kay sakyanan, samok-samok sa karsada. Maghimo og daghang mga bypass road, muna'y dapat himuon ni Jupit dili kay mag number coding. Di man niya pagawson gikag Lunes at Biyernes. O di man niya pagawson og Lunes at Huwebes, Biyernes na niya pagawson. Or unsa ba kausara sa usa ka semana. So, mauna mga higala ang sentimento karon sa mga Dabawenyo na maor gyud kapildihan aning Jupit Baluran sunod eleksyon. Kung iyahan ni may galang ipamugos daghan kay mga Dabawenyo nga wa makagusto ani. Sayang hunahuna daghang nalipay ani kay muluag ang traffic. Muluag ang traffic. Muluag man pod mga higala ang kuan. Atong isulod sa kaldero na to, wa may bugas na. Kay kung mamasada ka usara imong unit, kausara ka mamasada sa isa ka semana. Kausa ka na lang, mamasada sa semana. Siguro, yan ang i-exempt. Kana mga igalang gitawag natog mga public utility o mga taxi, mga kaisunan. Pero kung ang imuhang panginabuhian, trabaho, so man, mo-absent na ka. O upat ka adlaw, kausa ka na lang musulod sa usa ka semana. Ginoo ko. Ug mauuna daghan ng supervisor aning trabaho ang mga igala. Tagsa lang musulod sa trabaho. Ato daw niya mga igalang himay-himayon. Taon, balik taon man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers.
subject to the regular tax rate at the comfort of your homes using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4, and Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Memorize yan? Basics! Love Radio! Balik na regala din sa ito palagkuyog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa. Uman yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Good morning din na kang Ray Mangkao. Oscar Tao Sirano. Muna ako ang barbero mga igala. Kuya po kayo ni mo masahi. Labinag ang customer single mom. Agaray! Kuya ni mo masahi. Si Oscar Tao Sirano. Kuya ni mo masahi. Kuya mo gupit. Kuya mo masahi. Labi na og ang customer single mom. Musugot na sweldo hagbugas. Pait na gano'n. Musugot na sweldo hagbugas o gatas. Ay, nako. Oy, kuyaw na mga single mom magmahal. Ha? Kuyaw na. No? Rebina Baliocloma. Good morning din ha. Si Yanel Sopik. Maayong buntag din ha. Niya Ryan Bintulan. Good morning po. Mga nagasubay diri sa to ang programa. Now, ato balikan. Kaning istorya mga igala ni Ping Lacson. Nga sa kabunuan, wala ka makuyapi. Isolated ng imuhang giyaw-yaw din ng mga proyektuha nga nagkantidad na og trilyon. Now, sa man ka, natulog po ka sa pansitan, nagdulog mo sa presidente. Tulog sa presidente na hinanok sa pansitan mga igala. No? Now, kaning giingon nila mga igala ba kanang gina-slow down nila ang issue. Para dili kayo halangan ang mga tao maminaw ug magtan-aw mga higala aning ni hitabuan. So, kani si bunuan bisag unsaon mga higala baga gyud naong. Kung ako pa niya, muluwat na siya sa katungdanan para matagaan og chance ang investigasyon nga dili makover upan niya din ha. Wala man gyud niya tawar sa investigasyon. Nagkanga mga igala bisag unsa na lay panulti. Di mo pud ni lawyer, kuan man ni engineer man ni mga kaigsunan. Siguro saya ang una-una, kagawad din ni Benito may buntag din ha. Nato Carillo may buntag pud og si Oka Sirano, gikan kang kagawad din ni Benito. Suki siguro nisgupit ba. So dili mga kaigsuunan nimo pwede ba nga istorya nga isolated lang na, no? Because ang involved nga amount nga nawala sa gobyerno Maygala is trilyon. Wa mapahimusli sa mga tao, trilyon pesos mga kaigsuunan. Usahaw na to naron pag-recover, wala na.
tapos na. Bisan pagpanitan tanas bunuan mga higala o kanang mga congressman nga nagpasiugdan niya na. Kanang mga kontraktor bisag panitan ta pa na dili na mabalik ng trilyones mga kaigsunan nga na water na anod sa baha ug apil. Unsay remedy ana? Wala kita laing remedy, legal remedy, paila na lang yung kaso. Kay kana si bunuan, kabaluta nga nakabalo na siya ng mga binuanga. 3 years na guna diya sa DPWH. Di ba? Kada porsyento mahuman sa kontraktor ipabil sa DP. Wag yun mag-inspeksyon ang DP. Kung kanang ginapabil sa kontraktor, tinuod ba na? Nga, niingon ang kontraktor, 50% na DP. Ang nahuman na mo, o ibila mo ni, by remedya, ng 50%. Wag yun na, mahibaw sa DP mga kaigsunan. O, nagpatulog-tulog lang po mga higala ang panuhak kay nakatukob na po sa iyahang bahin. Garay, mauna din hay dakong problema karon. Kay na nga bisto na mga higala. Ang nature na gyud mao'y nagsumbong sa mga tao nga wala gipatuman ang trilyones nga pundo para sa infrastructure. Ang nature na gyud, ang tubig na gyud, mao'y nagtugan mga higala ngadto sa mga tao. Nga ang kwartang gigahin ninyo mga Pilipino gibulsa lang aning mga congressman taga DP ug kining mga kontraktor gipagbulsa lang. So dili lang ni command responsibility, balik-balik ko nato mga higala. Sa part sa presidente, dili lang ni command responsibility. Impeachable offense yun. Dapat maimbestigahan ang presidente mga kaigsuunan. Dili man siya immune sa investigation ang presidente. Immune siya sa prosecution pero sa investigation dili siya immune. He can be questioned kung asa niya gidala ang bilyon-bilyong pundo kada tuig sa iyahang confidential o intelligence fund nganong wa gyud niya nabantayin. Wala niya na safeguard ang trilyones na pundo mga higala aning flood control. So, saan mong gimo? Mas mayo pa ang bana ni mong sa bungiro, Mr. President. Kanisag suguon sa iyang asawa, papaliton o kanang napkin. Papalitog napkin siyang asawa. Kay naabtans binulan yung asawa. Love sa bungiro. Love sa bungiro. Panitikog napkin dito sa kwan. 24 hours buka. 24 hours buka. Kay niabot na ang ako ang ginapaabot kada bulan. Ingon po dayang banang sa bungiro. Naana di ay di na lang ko manabong karon oy kay malas na rigla. Mas mayo pa ng banang sa bungiro. Kaya kung mapildi sa kwarta, nagipadala siyang asawa, ipapalit og napkin mga higala, mutug-an pagtarong nga napildi. Ang problema, ang pasanginla niya, ang manok nga iyang gipustahan nga malas. Mingon na, ang gipusta manggudlab, ang pampapalit og napkin nimo nga tos manok. May man kay mo kahit, pero malas mo na itong kulura to karong adlaw. Kaya pa excuse. Totoo pang asawa. Pero kining trilyones mga higala nga pondo sa flood control o bilyones nga pondo sa kining gitawag na to confidential ug intelligence fund ni presidente. Mutuo kahang mga tao anig unsa na iyahang mahuna-huna ang pasangil din. Nganong walay nahitabo nga proyekto. Nganong nagpadayon ang baha. Di ba? Murag dili mo to o mga higala gyud ang mga tao na. Mike Adriano, good morning. Sa kagrabis ka-corrupt sa DPWH John, nalimta na ang korupsyon sa Bureau of Customs, DENR, BIR, PCSO ug uban pa. Nagdali-dali na sila og kawat mintras why nagtan-aw ron sa ilaha kay nakapokus din na sa flood control project. Corrupt na yun mga higala kayo ang ato ang gobyerno. Mamili atong una, pilion nato mga kaigsuunan kung unsang departamentos gobyerno ang korap. Karon ang mga Pilipino
mamili na lang og unsa ang departamento sa gobyerno ang dili corrupt. Why? Kay most, if not all, department mga higala, corrupt. No? So kung kaniadto ang general rule, ang mga opisina sa gobyerno dili corrupt, maayo ang ilang pagpangalagad. Ang corruption is only a matter of exception mga kaigsuunan. Pero karon, nabaliktad na. General rule, government is corrupt. And only a few government offices ang dili mga higala corrupt. Nabaliktad na yun. Ang panahon karon 69 na. Ang paborito nga number ni Ray Mancao. 69. Wapo ng 69 kay balansyado. Na ay ulo sa tiil, na ay tiil sa ulo. Balansyado. Ganahan kayo si Ray Mancao ng numero, 69. Tuloy-tuloy na Mancao ang ato ang kuan. September 20 homecoming, grand alumni homecoming sa Davao Central College of Toril. So, atong balikan. Kani mga higala gihimo karong pangalibay ni bunuan wala ni. Di gyapon ni mosalir mga kaigsuunan. Tungod kay ang huna-huna labi na sa mga senador nga nag-imbestigaan ni Syaro Engineer Secretary Manuel Bunuan, tulo ka katuig naglumlum din sa DPWH. Wala ka makabalo unsay gipanghimoan ng imuhang mga tao. Naghatag-hatag pa kag-report sa presidente nga okay kayo. Di ba, ma'am? Iba, Tutor Tongson, good morning din. Dinesarte may buntag. Paul Barcelona, maayong buntag. Shout out R15 Club of Davao, happy 10 years. Thank you, more power. Regards kang Mamo Barcelona. Anong problema si Mamo? Uyab na lang ang problema ng Mamo. Kora na problemahan. Kwartaw, anong problema? Sigarilyo, anong problema? Ang problemahan anang Mamo Barcelona din sa SGR Village. Uyab, ragyan. Uyab. Dual citizen as Mamo eh. Filipino citizen o senior citizen. Mamo! Musta na ka din na Mamo? Kapoy na kayo ng 69, John. Nganong kapuyan man ka na? Gwapo na siya. Kay tuwang-tuwang ba? Balansyado. Pero delikado po daw ng numeroha mga higala ng 69. Kaya bura daw ka nagdagaton. Dagaton. Pupunuan. Kani, isa pa ka-issue nga gi-reveal mga higala ni Mayor Magalong. Ang cat's eye, kabalo mo ko siya ng cat's eye, kanabang sa karsada gibutang mga magsiga-siga pag magabi. Kala ngit-ngit na. Cat's eye na siya ang tawag, anak. Naigagmay na idagko. Na ay medium. Mura po nagsalalaki. Naigagmay na idagko na medium. Cat's eye. Pero ang standard na cat's eye, paminaw pa kayo. Ginapalit mga higala, gikan sa supplier, gipalit sa ato ang gobyerno. Na gina-implement sa DP, amot kinsa mga higala, purchaser po des gobyerno ani. Basta, ang nagpatuman ani, ang magtaod ani DP. Gipalit og ang cat's eye tag 11,000 mga kaigsuunan. And only to find out nga ang kantidad ay 1,800 lang. Pila mga higalay na idlom. 9,200. Karon, nakapalit ang atong gobyerno og about 20 million pieces sa cat's eye. Para makompute natong pila ilang na kwarta mga higala na paingon sa ilang bulsa, i-times nimo ang 20 million sa 9,200 nga difference sa 11,000, 1,800. Pila na? 20 million times 9,300. DJ Sweetheart, kay may kag mathematics. Best in mathematics ka atong kinder pa ka. Pila na? Sige na, computer nyo. Kahuman, i-multiply ta na og 3 years
Kay 3 years na nila gibalik-balik ng transaksyon na mga higala dinha sa Department of Public Works and Highways. Karon mo ingon ni si Bunuan, isolated. Isolated case lang. Asa napitan din ng isolated? 3 years gibalik-balik na nimo. Nga ang tag 1,800 nga cut-ay kada usa, imo hang gipabayran sa pundo sa gobyerno, gipabayran nimo sa mga Pilipino og 11,000 ang matag usa. And this transaction was repeatedly done, mga higala, for 3 years. 20 million, kabuok, sus Ginoo ko, 20 million mga higala, ka 9,200. Pilay na kwarta aning mga panuhak dagko. Pilay na kwarta. Sige na, ako. Pwede masudri sa kong calculator, mga higala, ang figure. 20 million times 900. Pila di giswit at 9,200. Di po masudi na sa mong computer sa laptop? 20. 200. Multiply. Ibay hundreds lang na to. Times. Pila na? 92. Sus, Ginoo ko. 18 billion? Mao na mga igalang giginansya sa mga panuwak. Ilang gikawat gikan sa kwan. Kwarta mga igala sa mga Pilipino. 9,200 ka 20 million. Onya, wa pa ni ma-multiply mga igala. Tulo ka tuig. Kada tuig lang ni. I-multiply pa na mo sa 3 years. Unsa na kada kung kwartaha mga kaigsunan. Perting dakuan na. Dumdumin ninyo. Isulat para di mo makalimot. Kita na ba tungkol sa to ang mga problema kalimtanon kay ta. Di ba? Labi na di mga maningilay sa to ang utang, makalimot na niya itong ginahuna-huna. Labi na og di ta padulugon sa tong asawa, mapurnada dito ng mga plano gyud. Mapurnada gyud. So ilista ninyo. 9,200 times 20 million times 3. Maunay gi-income sa mga panuwak. Diretso na ha? Net na. Net na. Ingon ana kadako ang ilang kwartang nakawkaw. Ilan ang ipabayaran sa mga tao Ipabayaran na sa mga tao. Kauman ang ilang nabayad mga igala 1,800 times 20 million times 3 years. Maura na ilahang nabayad. So, ikaw karon ordinaryong Pilipino. Ganahan ka ba? Maghuna-una ani nga ang ato ang kwarta may gala gilustay tama sa ginawa. Kauman ingon ka lang ni Bunuan isolated case. Gibuguan ni si Bunuan, siya na lang siguro bright. Engineer man matod pa nila kanang Engineer John maayo raman na mo plano. May pangpurman ana. Kay mangunay pagyud og sukod. Badtog lang akong amiga di gyud manguyab og engineer, purman gyud ang iya ha. Onya ang purman, ang dila daw sa purman mura daw mga igala og lihang 170 to 100 na liha. Ang engineer ana, mayroon nagplano. Ang architect, mayroon po nag-drawing. Kanang kuan. Abogado. Mayroon na mga away. Mayroon na mga away ng abogado. Kanang kuan. Sundalo o pulis. Mayroon po na magkamang-kamang. Mayroon po magkamang-kamang. Sa mga gini ay? Kanang sikyo. Kanang sikyo. Kanang sikyo. Kuyaw na. Nga naman, magpatulog-tulog na. Pero, ngilingig nag-abilidad, memorize ang cellphone number. Media. Anong media? Wayayo ng media.
Announcer, parang Jun Bersamin, mayroon nag-istorya. Wala na. Samot na lang mga disc-jockey o technician, wala na. Mayroon na og naa ang asawa. Taon, balik taon, wala naman pipila ka mga pahinom doon. Isyu sa masa! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa dahil sa trafo extension ng bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. Ito po yung tropical depression na dating si Bagyong Jacinto na kahapon ay lumabas din ho ng ating area of responsibility. Gayunpaman, kahit nasa labas na po ito, yung kanyang trough o yung buntot ay nagdudulot pa rin ng pagulan sa ilang bahagi ng northern at central Luzon. Meanwhile, yung southwest monsoon o habagat ay patuloy ding nakakaapekto sa bansa sa kanlurang bahagi ng Luzon, sa Visayas at Mindanao at nagdudulot pa rin ito ng significant na mga pagulan sa kanlurang bahagi ng Katimugang Luzon sa halos buong Visayas at northern portion ng Mindanao. Itong tropical depression po pala, for our information, ang kanyang location as of 3 a.m. analysis ay nasa 650 kilometers kanluran ng Iba, Zambales. Taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 55 kilometers per hour near the center at gustiness po na 70 kilometers per hour. Ang kanyang pagkilos ay pakanluran. Medyo mabagal lamang po ito, 15 kilometers per hour. Pero sa nakikita po nating outlook ay papalayo naman na po ito ng ating area of responsibility. Tuluyang papalayo pa ng ating PAR at sa kasalukuyan ang kanyang mga epekto, yung trough niya ay nagdudulot ng mga pag-ulan, pero in terms of hangin ay wala po itong any effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy po tayong magantabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance as long as nasa loob po siya ng ating tropical cyclone information domain. Samantala, in effect pa rin ang weather advisory natin sa ilang lalawigan tulad dito sa Palawan at Occidental Mindoro, kung saan ay inaasahan po natin ng 50 to 100 millimeters of rainfall within today po yan. So possible pa rin yung mga localized flooding dahil sa mga pag-ulan na dulot ng habagat o southwest monsoon. By tomorrow ay pwede pa rin makaranas ng 50 to 100 millimeters of rains ang Palawan province, dulot pa rin ho ng habagat. Kaya ingat pa rin ang ating abiso sa ating mga kababayan. Hindi pa rin ho pwede maging kampante dahil yung mga pagulan na ito ay nagdudulot pa rin ng mga banta ng pagbaha. Kahit na yung mga pagguho ng lupa o landslide sa mga mountainous areas. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, asahan pa rin natin ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan sa Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, maging dito po sa Nueva Vizcaya, Quirino at buong Central Luzon dahil nga po sa trough o buntot ng tropical depression na nasa labas ng ating area of responsibility. At samantala, dito naman sa Occidental Mindoro, maging dito sa Palawan Province, asahan din natin ang maulap na mapapawirin at halos tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-ulan dahil sa habagat naman. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawiring natin sa araw na ito at nariyan pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi. So saan man ang lakad natin ngayon or sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Para sa ating temperatura sa Metro Manila, mula 25 hanggang sa 32 degrees Celsius, gayon din sa Tuguegarao City, 25 to 31 degrees Celsius naman, sa Lawag City, 17 to 23 degrees Celsius naman ho sa Baguio, habang 23 to 31 degrees Celsius sa Tagaytay at 24 to 32 degrees Celsius naman ho sa Legazpi City. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon sa Kabisayaan, asahan nga natin maulap pa rin ang papawirin doon at may tsansa pa rin ng mga pag-ulan dahil po sa habagat o southwest monsoon. Kasama dyan yung na-mention ko kanina lamang ay ang Palawan kung saan makakaranas pa rin ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog, maging dito sa Occidental Mindoro, kasama po ang Zamboanga Peninsula at ang Dinagat Islands. So, epekto po yan ng habagat o southwest monsoon. The rest of Mindanao, generally ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms dahil po sa southwest monsoon.
Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Cebu from 25 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Gayon din ho sa Iloilo City, 25 to 31 naman sa Tacloban, 24 to 30 sa Puerto Princesa City, 25 to 29 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, sa Zamboanga po ay 24 to 31 degrees Celsius at maging sa Cagayan de Oro naman ay 23 to 31 degrees Celsius at sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Wala rin po tayong gale warning ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero ingat pa rin sa ating mga mandaragat, especially po dito sa Northern Luzon kung saan ay inaasahan natin ng moderate o katamtaman na pag-alon ng kondisyon ng karagatan. Samantala, ang sunrise natin for today is 5:44 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:10 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Everyone has the responsibility. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na may gala 15 minutos sa nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Now, darita aning istorya mga igala po ni Congressman Pulong. No? Nga, gipaninglan ron siya ni Binbinido Abante mga higala. Amot, tama ba Congressman atong itawag ani niya? Wa man ni siya makadaog mga higala sa eleksyon? Oh? Gipalingkod naman siya mga higala ni George Garcia kay gidisqualify ang iyahang kalaban nga maoy ni daog, maoy gibutuhan sa mga tao. Kay gi-question karon ni Abante mga bay ang sige daw baha diri sa Davao, amot kinsa poy tigtug-an dito kang Abante nga dito sa Davao sige baha. Unya, dako daw kaayog na ugom si Congressman Pulong nga pundo, flood control daw. 2020 to 2022, during sa time daw ni Pangulong Digong. No? So, gidamay ang Davao mga higala sa ilahang mga kabuang dito sa Luzon area, aning flood control. Eh, ang problema, kompleto man sa resibo si Congressman Pulong. Oh? Gipagawas. Sa social media mga igala, ang tanang resibo nga tanan nga nahatag nga pundo para sa flood control na ay mga resibo na human mga higala gidawat sa DPWH makita sa mga tao. No? Dili lang kay gidawat sa DP, kay kanang ilaha dito may higala sa Manila gidawat na sa DP pero wala makita sa mga tao. Ang mga proyekto ni Congressman Pulong diri sa Davao na anay resibo makita pagyud sa mga tao. Di ba? Kung na-question nga nung magbasa Davao, sukat pa man ni kaniadto kano sa man ang Davao ni tang-on ang baha. Ya? Na congressman na diri may galas Boy Nograles, nasulbad ba ni Nograles ang baha din ha mga higala sa kining first district? Wala man. Nahimo na siyang house speaker, nasulbad ba niya ang baha? Wala man. Because ang Davao City na ay bukid mga higala o ang syudad o ubang mga lugar na sa mga low-lying areas below sea level. I still remember ang atong local government nag-envision mga higala o mga rubber boats. Di ba? Rubber boats ang gi-invest during the time of Digong. Tungod kay ang Davao, di na gyud mapungan. Magbaha gyud siya, bisag kung saan mo magbaha gyud. So rubber boats ang gigamit. Kaya sa una-una ni Tatay Digong, kaning rubber boats, magamit po ni, kung naay mga emergency, ngadto sa ubang mga lugar, makatabang ta nila. Ingon ana mga higala ang political perspective ni Tatay Digong. Wala niya ginahuna-huna ang Davao alone. Hasta ang ubang mga lugar, ang mga silingang lugar, iyahang gina-appeal sa iyahang mga plano mga higala, nga in case of emergency,
matabangan. Ato yung balikan taon-taon na, wala man pipila ka mga pahinomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7. Balik tayo kala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Pag-iapon, kamo namin sa 90.7 Love Radio. Yung alagad, bata-bata, June Bersamin. By the way, good morning dia kang Ma'am Rosalyn Lagundi. Sir Jaime Balneg sa Lagao Jensen. Grabe gito ang corruption may gala sa DPWH. Si Marion Carlo Ormenita. Taga Toyota ni, may ni mo compute. Good morning din na sa mga taga Toyota. Dapat magpa-commercial na diri si Secretary Tracker Lead, no? Buntag ninyo din na. Matod pa niya, 552 billion ang total for 3 years. Naku, ano? Mo ni may galagi income sa mga panuwak dagko. 552 billion ang ilang nakwartaan ng cat's eye. Lawa pa rin, labot ng flood control. Ilang gipabayran mga igala sa mga Pilipino pagka mga salbahis yung dagko. Good Samaritan. Good morning din si Mars Mara. Murag dili sila engineering. Murag engineerong. Si Neil De Leona. Nag-check attendance lang. Good morning ninyo din ha. Ang mga senior citizen din na sa SGR, Katalunan Grande, doon na mo'y panagtapok-tapok karong Domingo daw, matod sa inyong presidente nga si Mamo Barcelona. So, naay handaan daw. Pero ang handaan, bring your own baon. Naay handaan sa mga senior sa SGR. Good morning. Alright, Ma'am Christine Ampolokyo, good morning. Kwarta-kwarta gino ang transaction din na mga higala sa ato ang mga opisyalis. Wala ka na. Kalimang ka na? Pila to? 552 billion pesos for 3 years ang nakwarta sa mga panuwakdag ko. Asa ta mangawat ang kwartahan, mamatay na lang ta may gala, di kita. Bisan na lang mutanawan na di pa ta kakitaan ng kwartahan. Mamatay na lang ta. Di bisag ultimo ka na kitaan na. Di ta kakitaan ng kwartahan na, figure ra gyud. Drawing ra gyud ta kutob ana. Pero sila may gala, maunay ilahang gikamkam gikan sa ato ang panudlanan. Ilahang gipabayran sa mga tao, kauman ang gibayad ngadto sa supplier gamay ra di ay kay ang dako nga bulto sa bayad to ang paingon sa ilahang bulsa mga pagka mga bagagnaw mo na inyong ipalamoy sa inyo hang mga mga anak ninyo, asawa ninyo, mga bana ninyo, muna ninyo ipalamoy kanang inyong kinawat. No? Okay na ipalamoy na ninyo sa inyong mga uyab. Di man na mo tuo gaba ng uyab. Asa man na mo tuo gaba. Di ba? Nil-dilyo na. Di man na mo tuo gaba ng uyab. Ay, nako. Kaya mga didang, agoy. Asa man na mo tuo gaba. Wala na. Naanay mga tawas tapol na sila. Di na malutla gaba. Tawas tapol ang dalaan. Now, karon atong balikan. Kani si Benvenido Abante mga higala nga atras-atras.
Nga wa makadaog sa eleksyon pero gipalingkod sa COMELEC ni George Garcia mga higala kay gidisqualify ang winner sa pagka-congressman sa ilahang distrito. Iyan na po drong gi-question si Congressman Pulong, aning flood control ni Congressman Pulong atong panahon pa ni Digong. Kay nagsigi daw baha ang Davao. Nagsigi baha ang Davao, wa may reklamo ang mga tao. Dili kamo ra man di taga Davao mo sige og reklamo. Ha? Og na may mga baha-baha diri, dili na tungod sa flood control, tungod na kanang mga subdivision developer mga higala nga hasta ang sapa gipambutangan og mga housing unit. Ang mga creek gipangtabunan mga kaigsuunan. Sige pagpangiskwat ana ba private property labi na nang dika diha talumo. Ha? Kana. Surbol gina, bahagi na kay wa may laing outlet agian ang tubig gikan diri sa babaw. Diha man mga higala sila. Karon sa kahakog hasta mga creek gipantabunan gibutangag housing unit gibaligya ngadto sa mga kabos in town makahon luoy kayo. Pero kung mayo ka kanang baha anang flood control wala na dis Davao fully implemented. Question nimo ang pondo ni Congressman Paulo Duterte naay mga resibo, naay makita, naay matudlo, naay napahimuslan ang mga taga First District. So, kamo, naamoy ingon ana, ikapakita diya. Ha? Wa man siya mo, may tawag nang gitawag ko ghost gani, kaya wa gyud makita mga higala. Ha? Puro virtual. Virtual. So, kaning style nila, wa na gilaing tumong ni. Demolish ra gyud sa mga Duterte. Politika ba? Kaya kung wala pa ng mga project ni Congressman Pulong, sa kadaghan sa development nga ito na sa ibabaw mga higala, dako na kayong bulog sa tubig, kaya wa na mga kahoy nga mo hold sa tubig. Di ba? Kaya naman kung kahoy, ako na ning na-mention. Basta murag kadaka na siya globe mga higala, 250 gallons of water ang kaya niya i-hold. Karon kung i-develop na pang buldoso na niya mga kahoy, pila ka gallons of water ang di na ma-hold mga higala. Mudaritso na sa ubos. Mao na ang cost sa baha. No? 250 gallons ang ma-hold niya. Pag ma-hold na niya siyang gamot, dahon sa iyang panit lawas. No? Ihinay-hinay na niya release. Ang uban ana, wato na mga higalas panganod in a process of evaporation. So dili na siya diretso mo dagay-day paingon sa ubos. Karon kay gipambuldos man mga higala ana mga subdivision developer. Unsa may papungon nimo ana? Halublak. Kanang siminto mo imuhang dili man na makasuyop pa nga kay sunan og tubig. Igo lang man i-divert ang tubig ana, alihan. Og di makayag alit tumpag lusot gyapon ngadto sa makabalayan. So tanom gyud, tanaw ang Japan. 9 million trees ang ilang gitanom mga higala ngadto sa katong ilang gitukod nga tsunami control project. Tsunami ang gina anticipate mga higala sa Japan. Pangandaman sa Japan. I mean, tsunami. Ang atoa diri mga higala baha-baha lang dili tsunami. Pero ingon ana kadako ang budget nga nawala. Sa Japan, pila budget sa Japan ana mga higala. 9 million trees. Para po na mayor makilala kuya po ng mayor makilala. Naa sila target nga tanom nga kahoy pila ka milyon mga kaigsunan. Ibanghilista man tayo apelido ana. Nindot po na siya. Kuan. Sos uban nga LGU sige lang pasulod may galag developer ng mga panuwag nagko. Sige pasulod kay kana sulod na italay. Usa pay makwartahan nila. Sige lang develop. Ang resulta baha. Nya na flood control unta kay engineering intervention. Hay engineering intervention. Nga tuwa man paingon sa ilang bulsa mga higala. Kabahog tik-tik aning mga tawhanan ni. Tama dyan na. Nil-dil yun na. Ipay squad. Para di na mausman. Hindi na. Pampay squad. Di na makapangayo o presidential pardo, reprieve, o sabay din na mga higala. Malik na po. Tungod kay bisyo na nila.
the next time around, mahimo na silang veteran. Pag mahimo na silang veteran sa corruption, daghan nang mo-hire ana nila nga strategist nga mga politician. Kay well experienced. So, wala mga higala na tay hisgutan anang kanang kwan. Klaro naman kayo na. Ang problema aning investigasyon sa Senado because this is only in aid of legislation. Wala may prosecutorial power mga higala ang ato ang Congress o ato ang Senate. Wala gani gitawag na to supervisory power. Giwala na because ang supervisory powers matod sa Supreme Court, it belongs to the executive branch. I-supervise nila tungod kay sila ang implementor, sila ang mag-supervise. So, what is left for Congress is only a power to conduct investigation in aid of legislation. Mauna lang na nabilin sa ato ang mga lawmaker, Congress o sa ato ang mga higalang House of Senate. Karon, bisan pag naay madiskubrihan din na si Marcoleta, di man na mapriso, di man na makapriso. Mapriso lang ka ng in aid of legislation mga higala kung di ka mo cooperate. Pero, bisag unsa ka ka-guilty din ha, di man ka mapriso. Kaya ang purpose is only to guide our lawmakers so that they could craft a very good law. Pag-abot sa panahon. Wala ba na priso na? Investigasyon sa Kongreso, wala man. So dapat, ang presidente, being the supervisor, implementor mga higala aning project nga gipambinuangan, kung dili siya sabit mga higala, iyahanin pa imbestigahan o pailan og kaso. Pero kung sabit siya, sabit ang iyang asawa, pag iyang anak, diya sa Congress, basig sabit po na, iyahang igagaw, pertig lang sabita, di siya gusto nga mga sablay na, di na niya pa imbestigahan. Istorya lang takutob. Yan takutob. Pabitaw ni bayan din istorya. Istorya lang takot. Atuan ng kanon, imbestigahan na. Kamu po din na, no, magjuwit ta o kanta. Pera ng taong bayan, di dapat nakawin. Di ba? Magjuwit ta o kanta. Kana sila, Malacanang, Congress, Senate, magjuwit na o kanta. Para dili kayo bulabog. Nga, ilaha mga higalang giid ang kining dako kayong pundo. Pero, cat's eye lang mga kaigsuunan. Cat's eye lang na. Naginansya kada cat's eye og 9,200 ang mga panuhak dagko. Kada usa ka cat's eye? 9,200 ang ganansya mga higala aning mga corrupt public officials na malit og 20 million kabuok pila giginansya sulod sa tulo ka tuig i-times na po nimo 3 buhi kaayo ang mga uyab buhi kayo ang mga uyab unang sibunuan kapit to ko diya kay daghan kay kwarta din na bunuan daghan kay kwarta diya ay siya tugaw kay naapay hanto pa 2028 ang presidente daghan pa kay kadiyang makwarta daghan pa kay matiti diya daghan pa kontraktor mo hatag sa imo dag mga congressman daghan pa mo talay ang congressman talay man permis DP kay ang DP ma-implement ang kontraktor talay permis sa DP kay ibagsak man ang ilahang project kung di mo talay sa DP busog permi ang DP busog si Munuan now mga taga-DP mga higala pura dilis buenos mga opisyalis DP sus di ka kakitang taga-DP mga higala nga pobre oy ang pobre din as DP kanaragod sigurong tigpilo anang mga bakal mga higala tapos kontraktor naman pero mayo kag mga empleyados DP tanan mga kaigsuunan din ay nako dali ra kayo mo asinso dali kay makapabalay dali kay makapalit og mga property dako kay kwarta congressman mo hatag gobernador mo hatag mga mayor mo hatag
kontraktor samot na nga muhatag, di ka muhatag, ibagsak ko ng imong project nimo, ingnon ako nga imo ang materialis, di mo pasar. Anya, usaon na ron, ha? Nakaluna ka sa bangko, nya kahuman, nakapalit na ka ng mga materialis na, bisag pasar na, pero pangitaan ko ng pamaagi, nga di ko na papasaron. Hatag ka, pirmi. Hatag yun. Unsay hatag? Perting hataga! Di ba? Nya kahuman, dipinsa. Ha? Dipinsa. Dipinsa. Ay, dili mo dipinsa. Bisag wa pa ma-turnover ang project, may gala mo dipinsa na ng diping. Ano man? May kwarta. May kwarta. Kwarta-kwarta mo na. Sa, di ka mo dipinsa. Di kumuhatag ni mo kwarta. Di ba? Gilbert Jess, good morning. Madakpan o kawat bakal priso dayon, pero mga opisyal di gyud mapriso. No? Madagpang mangawat og bakal priso dayon. Katong mga bakal-bakal lang. Pero ang mga brand new nga mga bakal o tuniladang mga simento nga budget kawaton sa mga opisyalis DP di gyud madakpan. Atong una panahon ni Digong, ang mga pangalan sa congressman nga nalambigit sa drugs maoy ibutyag ngadto sa mga tao. Karon, ang mga pangalan na sa mga kurap nga mga congressman maunay masayran sa mga tao, maunay makitaan sa mga tao. Wa gyud ayo mga higala ning trabaho ani. Mao ni giingon nila nakabahog tik-tik sa administrasyon. Walay moral ascendancy. Dili kaya disiplinaon ang mga sakop. Ngano? Tungod kay basig maopoy trabaho. Diba? Alper Basiliote, good morning din na naminaw sa programa og si Bobby Narbay. Iagi na sila og lie detector test. Wala man ang lie detector test in town, eh? Wala na. Dili na mudulot mga higala sa taong likas na ang pagkabakakon. Ang ginakuha lang ana ang kulba lang man. Ang tao nga grabe na gyud kabakakon. 3 years na sigig pamakak mga higala, di na makulba ang pamakak. Yeah. Mabitaw na. Ang lie detector test, kaya paminaw mo. Subay sa desisyon sa Korte Suprema, dili na siya mga higala credible. Ang lie detector test, kung mag-positive ka, dili na siya conclusive. Ang conclusive din kung mag-negative ka. Conclusive na, negative. Maura na yung mag-conclusive. Maura na yung ruling sa Supreme Court mo na. Kanang lie detector test, wala na. Sige, magpa-lie detector test ta. Hagit na yun ba? Ako ay makatubaga na. Ignore man ako na sigurado ng talo ako sa iyo. Kasi ikaw likas ka nga bakakon. Feel din ako nimo. Magpa-lie detector test. Wala na kanang lie detector test, dili na. Dili na mga higala magsilbi kay kaning mga tawhanan ni. Nakubala ng naong anis pagkabakakon. Bisag unsaon pa ninimo lie detector test, bisag tuk-on pa ninimo, di gyud ni mga higala mo tug-an. O giunsa na nila ng kwartahan. Ilaliman ka. 9,200 cuts ay lang na. Times 20 million kay 20 million ilang gipalit kay dako day kayo sila mga higalang. Dako day kayo sila kickback di ay ning pangapanuhak mo pati daghanang gipamalit nga cuts ay. Sa sulod sa tulo ka tuig, maunay ilahang ginahimo mga higala. Tindakuas, kwartas, mga panuhak. Mga luxury car ang mapalit na yun. Ang mga uyab, palitag ektarya-ektarya may galang luna, paimuan pa og mga rest house. Kay mao di ay ang pangwarta mga higala. Wa di magsalig sa sweldo ning mga tawhanan ni. Kaning mga taga-DP o mga congressman, wa din ni magsalig sa sweldo nga gihatag sa mga tao sila Ang gisaligan gyud ani, ang kickback gyud ay. Mo na daghang gusto mga higala mag-congressman og makatrabaho dinha sa DP. Kay dako gyud ay kayo mga kaigsuonan og pangwarta di. Kontraktor ka, di ka mo duga, di ka mo hatag sa gusto ana mga taga-DP, bagsak nang imuha din ng
ipausab ng imuha diyang structure, ipalugit nag-usay, pabakbak na din imuhang nahimo na kay ang materialis di mao. Oh, ana na luy kay mulabi ka to. Di na magbago na ko kay gasto di na usbon DP. Di na mo usbon di hatag ka. Hatag ka sa talay. Mao na din na mga igala ang kalakaran. So mao na usah sa mga kurap nga opisina mga kaigsuonan. Public knowledge naman na. Public knowledge naman kana Bureau of Customs, di OTR kanang LTO. Kanang BIR, sa panang uban nina. Taon-taon, ato ni balikan, malaman pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Good morning din sa mga taga-barangay Alambre. Si Edgardo Di Parroco, ang bagong naulitaw. Mga Bunayog family din na. No? O si Ogong Lui o si Jinjin Lui. Good morning din na. Minaw sa ito ang programang Issue sa Masa. Alright, i-check ninyo orasan. Doon na may galay 41 minutos. Saan kalabay? Human ang ika-alas 8 sa buntag. Now, amot na palong man tong istorya maigalang 14 month nga istorya ni Tito Soto. Murag wa man siguro mga igala makalahos, O si kisa ba ni Nilo Palir. Good morning din na Ma'am Virgie Paz. Good morning. Sakit kayo sa dughan ang gibuhat sa gobyerno. Wa gyud sila nag-atag bili kanatong mga tao. Bitaw? Mura ba mga igala ba kanang gisayunan lang sila. Kuaan kay tag-tax, patindag kuha mga igala sa tax, tag 100,000 ato ang bayran. Kanya, maura ni ang dangatan. No? Bayad ta. Sa negosyo na mo mga igala. Tag 100,000 na mong ginabayran. Kada income. Unya, kauman, lahat pa ng quarterly. Unya, kauman, mupaingon lang diya sa mga binuang. Paring Alfred Santos, good morning din na pare. Iyahang Nazarin Apartil. Din na sa may kuan. Samal, no? Apartil niya, naaron siya din na. Nagpalamig-lamig. So, grabe mga igala ka worst ang gihimo. No, di na ni worst evil. Di ba? Ang superlative sa worst evil man. Evil gud kayo. Tanan mga igalang mga proyekto sa gobyerno nga kanang gibinuangan naa gyud na mga igalay corresponding gaba. Ilaan ang ginatago. Pilit nga ginatago mga igala pero dili gyapon na magsilbi. Dili sa kung saan mugawas gyud na. Maningil gyud mga igala ang kalag-an ng kwartahan na kay kanang kwartahan na
ng kwarta sa gobyerno, kasagaran na nisulod dia hinaguan na. Ang uban ana mga higala ginuktukan pa na sa mga Pilipino. O nga perting dakuha ang nabawas sa iyahang sweldo, perting dakuha nabawas sa iyahang income kay hatag yan sa gobyerno. Believing that the government will provide good services. Pero sa may naitabo, si Marini, dugay na panahon ang kalakaran sa kurakot budget karong tuiga. Sunod tuig, pwede kaha na bitaw ang bot pasabot na to. Kani may galang corruption. Daga na mag-attempt nga dapat kuan gani siya palungon. During sa Duterte administration, wa man kaya ni sila muandar. Na mga higala tong PEC sinidigong nga mao'y mag-imbestiga. Independent body. Pero sa giibo mga higalas tong presidente, giwagtang niya. Kay mao di ay ang agenda. Mangurakot gyud di ay. So napasil ta kanadto nganong gitanggal man na ni presidente ng PECC, Presidential Anti-Corruption Commission ni Pangulong Digong? Nganong gitanggal man ni presidente? Karon mao na ni ang tubag. Kay nahalisang sila nga maunay sila sa ilahang kaugalingong tari. Na may imbestigahan sila sa PECC tungod di ay aning ilaha may galang trabahong gikongko nila ang pundo para sa flood control. Hadlok sila maunay. Motong giuna-una nilang tanggal mga igala. So mauna na roy tubag sa dugay na natong pangutana. Kana mga OFW, tinoda, dagko kayo na may galang mga remittance, dagko kayo na ginabayaran sa gobyerno. Di ba? Kaya mga negosyante diri sa Pilipinas, dagko kayo ginabayaran O bitaw ng uban, maningkamot na lang tax evasion mga higala para magamay-gamay ang ilahang mabayaran, pero di ka po magsilbi, kay crime man ang tax evasion. Dagko kayo ta ginahatag sa gobyerno. Ikaw, ordinaryong empleyado, 12%. Kung doon na kay sweldo nga 10,000, pila 12% sa 10,000. 1,200 ang imuhang i-share sa gobyerno. Wa pa ka makadawat sa sweldo nimo. Wa pa ka makadawat sa imong sweldo. Ang sa gobyerno nga 1,200 gikaltas na niya sa withholding agent. Kauman, muli ka, palit ka bugas. Naman na yung mga tax na. Palit ka og t-shirt. Kaya nagkagisi-gisi na yung t-shirt pa trabaho. Nahala po na yung tax. Iba't magpatubil ka na ay tax. Puro tax. Kita may gala na sayo ta na ay mga gobyerno, na ay mga nasod nga grabe kay ang imposition sa tax against their citizen. Pero ang ilang mga citizen may gala nagpasalamat pa tungod kay gibalik sa ilaha ang ilang gihatag sa gobyerno. Dili nagsigitag-hatag sa gobyerno mga gala pero wa gyud nabalik. Puro problema ang gihatag sa gobyerno. Wa nabalik ngadto sa mga tao. Mao nay sakit kayos dughan. Di ba? Muluag lang nga nito mga gala nga sakit nga dughan kung himas-himason ni Mrs. og sa uyab. Labi na gyud sa uyab. Grabe kay makapaluag og dughan. Muna kanang inyong mga bana din ang nay mga uyab. Pasag di lang na kay basig naghuot ang dughan ana ipamasahe sa uyab. Ayaw gawaya. Ayaw gawaya. Labi lang inyong mga bana din sa bungiro. Magpamasahe kay nag-uyab, ayaw ninyong awaya na. Kay nagpaluag na sa dughan. Ang problema dihag, sige pamasahe sa uyab para muluag ang dughan, lahi ang muluag. Ang garter mo'y muluag mga igala na dako na ng disgrasya niya. Dako na ng isyo. Muna'y delikado din na. So, kani mga igalang ato ang set up karon sa panggobyerno. Mga tama na gingon ni Lee Kuan Yew, ang Pangulo dati sa Singapore. Wala ni maayong kapaingnan because luag ang atong balaod mga igala against aning mga corrupt public official. Undisciplined. Na nga, yahay lang mga igala makalusot-lusot. Dali nga siya nila mga kaso. Manakpan na nimo, di pa mo angkor. May ura, sa korte na lang tayo magkita pagkabagagnaw. Ang uban mga igala, suspect pa lang, maghikog na dito sa Japan. Wa pa mapamato diha, suspect pa lang.
tungod sa kaulaw nga mahatag nato sa pamilya, maghikog. Harakiri ang tawag nila. Pero diri may gala, sos Ginoo ko, na kumbikto na sa Korte Suprema, wa na'y katungod mo apilar. Wa na'y katungod mo apilar. Di pagyapon mo angkon. Ang kanunang istorya, napasanginlan lang. Napasanginlan lang. Lisod kaayo mga igala. Taon-taon, atong balikan yung color, kining number coding ni Konsehal Jupit Baluran. Nindot ni isgutan. Uman lamang ang pipila ka mga painomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,640... Isyu sa Masa! Isyu sa Masa! Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Love Radio. Siguro ay ka-ticksmith niya itong technician ba? Siguro ni ka-chatmate. Ay, nako. Ka na mag-inumog tubig. Unya na. Magbalon tag tubig, pilar may pagpindot. Doon na may galay, 51 minutos ang nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Para ito may gala, dili sa ito panagkuyog sa programa Isyu sa Masa Samtang. 52 minutos human ang alas 8 sa tuwa pa, gamay-gamay na lang niya ito ang oras. Tibawason tani mga igala. Aning istorya ni Jupit Baluran. Nasugdan tani kaganiha. Nga mag-color coding na ang dakbayan sa Davao kung matagaanig katumanan ang plano ni 3rd District Congressman Jupit Baluran. Ang color coding, ang suggested, ang suggested mga kaigsuunan, nga man na si Uncle Boy, walay news, walay news si Uncle Boy, kay nag-event. Walay news si Uncle Boy, iya po ni si Uncle Boy, ginahulat na ba ng iyahang news. Now, color coding, 1 to 2, Lunes. 3 to 4, Martes. 5 to 6, Miyerkules. 7 to 8, Huwebes. 9 og 0, Birnis kuno mga higala. Maunay balaod nun ni Jupit Baluran. So kung gusto ka mo biyahe aning mga adlaw, di ka sitahon, dili ka tikitan, dapat naa kay 5 kabuok sakyanan. Nga naay ending 1 up to 0. Para makabiyahe ka na kay 5 kabuok sakyanan. Usay huna-huna ni Jupit Baluran. Kwartahan kayo ang mga Dabawinyo. Usay huna-huna ni Jupit Baluran. Nga ang nagpuyo diri sa Davao,
puro Sara Diskaya. Mula huna-huna ni Kunsel Jupit Baluran nga ang nagpuyo din sa Davao, puro Sara Diskaya nga naay 40 kabuok luxury car, lain-lain plate number. Muna ningon ng mga negosyante na unsa naman ni si Jupit. Oh, nayabag naman siguro ning tawhana na pod ni. Ha? Anong iyaman ng i-color coding? Di na may makagawa sa aning trabaho. Ani, ang among trabaho kada adlaw. Kauman pagawso na lang minyag kausasaw sa kasimana. Ha? Huwag magbisiklita po mi, para dilidak po. Nah, mura na na host sa Water District ang ugat sa amo ang bagtak. Pati nagkuhaan ng sinikat. Oh. So, mura o giasluman mga higala ang mga Dabawinyo aning trabahong Jupit Baluran. Inay mangita og pamaagi. Mutabang aning ato ang transport modernization, mutabang og labi para daghang makarsada ang mahimo para muluag. Di ba? O di ba pag daghan ang karsada, muluag ang traffic. Di ba? O dapat mo na una-unaon Jupit Baluran daw. Padaghano ng karsada para muluag ang traffic. Di ba? Tanawa ng uyab nga babae. Pag daghan nag-uyab ang kanang uyab nga babae, di ba muluag? Di ba muluag? Engineer Dante? Di ba muluag? Di daw gyapon muluag mga higala kay nagagamit magtawas. Tawas panghugas. Dili gyud muluag. Mao gyud nay. Ha? Sugyot ni Inday kubal-kubal din. Hugas per may tawas para di muluag. Oh. So, maghimog daghang karsada para muluag ang traffic. Or ibas na to para di na maguot na din ng gagmay kay mga sakyanan nga mga multicab nga gihimo mga higala og PUG og ECG. Maluagan. Oh, ang karsada para muluag ang trapiko. Wala gusto sa mga tao. Dili kay ikuding-kuding. Sus, Ginoo ko. Ha? Konsyal Jupit Baluran na nabi pag yun nga hapit na yun daw. Malipayong nagpaabot. Aga may sunog. Astas kundi nga bulano na ning imong aman. Masunog aning imong trabaho. Oh, na imuhang inumber coding ang mga trabahante imbes mo gawas kalimas o sa kasimana kay magtrabaho pag-auso na lang nimo kausa sa usa kasimana. Usay pagkaos pamilya. Ha? Maintag si Sara Diskaya taga perti naghanag sakyanan lain-lain ang plate number makagawas ta kada adlaw. Ay ato sakyanan usa ra ka buok. Ha? Surplus pinalit gikan diya kang kuan. Bill site surplus. I-promote na po ni mo dyan. Das Katalunan Pequeño. Oh. Siya na kabok. Ha? Kaya wala naman tayo ikapalit. Saan na lang na? Ha? Magtrabaho ka rin sa mall. Na kay service, kay layo kayo imuhang lugar. Mag-service ka para makasave ka sa time. Oh. Makaulit kang sayo, kaya napakay bata nga timanon. Gikan sa eskwelahan. Di na ka magkatrabaho ron. Og 5 ka adlaw sa usa ka semana. Kay usa ra man kabuk imong sakyanan. Ang ending sa mong sakyanan, kuan man 0. O birnes ra ka mo trabaho, nabuang na trabahoan. Ha? Nagingon. Nausa naman ni si Jupit Baluran. Nalubag na po ng utok ani. Ha? Oh, Jud, nagsulbad sana sa traffic dili ang biyahe ang mga bay mauna ang tricycle. Talaga di magagmay ng sakyanan nga samo kayo, mauna ay panghipuson. No? Gusto sila mo biyahe ato sa mga barangay dili dia sa mga main thoroughfare. Mauna unahog panghipos na. Mauna himuon ni Jupit Baluran iyang pandayan nagbalaod nga ibawal lagi sa downtown area na mga sikat-sikat din na mga unsa pa na hotdo nag harvest din na para mga tao di mga high blood magbaktas na lang kung doon lang man na baktas mo. Bahalag sinto na yung bugan ng ilok, baktas mo. Pay, kuha na, tambal na sa high blood. Oh. Tambal na sa biri-biri. Unya, gawa si Ana. Magdungag po nag-traffic ng inyong presensya din ha. Di ba?
Muna dapat pandayon. Dili kay kanang, kuding-kuding anang indings number, sus Ginoo ko. Di man tayo na nakadunahan nga daghang kitag sakyanan, 5 kabuk atong sakyanan, lain-lain og plate number, ending sa plate number. Kay dili man ta si Sara Diskaya. Naunsa naman hinuon ni si Jopit Baloran. Nagkahinay naman kurbada mga higala hinuon. Suko ang mga negosyante, mga opisina ni. Di ba? Sabay di masukuan ang iyang plano. Ay nako, ampo na lang nirong mga kuan nga di ni madayon mga kaigsuon. Ila, ato aning monitor. Wa naman putay oras mga bay. Ini sa to aga panaguban-uban sa programang Isyu sa Masa adlaw ga Biyernes oy mag-happy weekend kita kani, mag-happy weekend na ta. Pero una ta mag-happy weekend nga tuaw na mga higalang pulong pamalandong karong buntaga. Higala ang kaayuhan sa kinabuhi. Usa ka paraisong saad ngadto sa katawan. Apan ang padayong paglunang sa kasalanan, maoy paghatod kanimo ngadto sa kaalautan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Antod sa Lunes pohon, samang takna, samang istasyon. Dini sa 90.7 Love Radio. Programang Isyu sa Masa. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Subli manamilit nga niya kaninyo. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga ba. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!